Giunsanin nimo. Giunsanin nimo. Ha? Tagtangan na nimo dili. Kasalanan nimo? Ha? Nakasalanan nimo? Kasalanan nimo? Ha? Nakasalanan nimo? Ha? Sabay salanin nimo? Ha? Kung sa'y salanin nimo? Ha? Kung sa'y salanin ngaloy mo man nagiparusahan gibutangan man ninimog sakit. Ha? Silingan ka dili. Kinsa ka? Pugutan ta kag ulo. Kinsa ka? Ha? Satu orang ikut ini terlalu besar. Oh. Satu ribu ini tu tidak rutas salbami. Oh. Satu ribu tinit opera rutas salbami. Ha? Sama ni. Mangayo ko pasaylo dili. Sunugon ta ka. Di ka mangayo pasaylo sa sama. Sunod. Amahan. Sunod. Amahan na niya ako. Itinataas kong kabanal-banalan ni mga amahan. Himo akong instrumento ron. Ubig may mong banal. Aron makapahawa sa katang spirito. Ayos sa oh. Sulti ha. Ayaw pag matadyo, ana, inom mong tubig. Sator, haripo, tinit, opera, rutas, salbami. Oh, karon. Gusto mo masunog? Ha? Mangayo kag pasaylo? Tagtangan nimo? Ha? Tagtangan ba nimo? Ha? Ha? Tagtangan nimo dili. Sige. Magmagahi ka. Satu ribu tinit opera rutas salbami. Satu ribu tinit opera rutas salbami. Okay. Pangayog pa sa ilo sa Diyos Amahan. Arambuhi ang taka. Amahan. Sunod. Amahan. Pasaylo ako. Di ka? Gahi ka. Gi. Satu ribu tinit opera rutas salbami. Joan sunod sa akong gisulti. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salbami. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salbami. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salbami. Amahan, tabangi ako. Mabuntog ko ang jablo. Anasa akong lawas karon. Amen. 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 Saan? Kumangal pa sa ilo? Kisa ka? Silingan ka? Silingan ka? Ha? Silingan ka? Kinsa ka? Sa lanin sa imo. Unsay salani. Sato, ripo, tinit, opera rutas salbami. Oh. Unsay sala. Unsay sala. Di tagabuhian. Unsay sala. Unsay sala. Unsay sala. Ha? Unsay sala. Oh. Buhian ta ka. Sunod ha? Amahan. Pasaylo ako. Dili na ko musulod aning lawasan. Amen. Amen. Amen.
antes sa kabuhian. Tagtangan tanan sakit na gihatag mo. Gamitan ning gamot. Pos kayo ra tanan sakit. Kayo ra tanan. Ibtara tanan sakit nga gihatag mo dia. Oh, ibtara tanan. Ibtara tanan nga sakit. Ibta. Huguta na. Huguta ng sakit kana. Oh. Sayang kita mati ng sakit. Sakit ina dati mo Ay, sige, wala na. Ayaw pag una-una. Agoy. Sige, ibtara tanan sakit nimo sa lawas kana. Ilabay, balik na. Sige. Awo. Sige, wala na. Oh, sabay sakit ana. Oh? Oh? Sige, tagtanga na tanan. Imong sakit, tagtanga. Kayura, gamitan ng kamot. Sige. Dili ikaw nasasakitan ana. Kana, sige. Kayura tanan. Ang tunya mo gaan ng imong paminaw diha. Sige. Sige, tanan. Labay. Balik na. Balik sa ganan ana. Amahan, binabalik ko ito ng sakit ng giatag kay Juan Pastor. Tanan sakit. Balik na ito sa gigikanan. Tanan. Karang imong ulo. Dugan. Kayura. Tanan. Likod. Karang imong dugan. Grabe na ka. Daot. Sabay sakit niyo. Dati sakit na kayo dati. Ayaw pag ano ng sakit. Ay wala na. Sige. Wala na? Wala na. Sige na lang. Okay. Amahan. Sunod. Amahan. Salamat. Sa paghimo-limutan mo itong instrumento. Parang ayaw ko. Aron mamayo ko. Mapawa ang butang spirito. Magyagod sa Diablo. Amen. Ayaw pag mata. Wala nang sakit. No. Sa una-una, matuk sa balay ninyo. Tarong og lingkod. Tuwa ka na sa inyo? Tuwa ka na sa balay ninyo? Una-una, ito dito sa balay ninyo. Tuwa ka na? Nakita mo na yung balay? Wala? Dulom? Makita nimo bisag sa gawas lang? Ano? Sige. Kana, kita nimo? Kita nimo? Sige. Ang pasa para mo. Liwanag. Sige. Amahan. Pasudla ko sa mo. Ayan. Concentrate nito sa inyo. Oh. Naka na? Nakita mo ng balay ninyo? Kita niyo mo? Pa? Sige. Unahan na ang balay ninyo. Unahan na ang balay ninyo.